Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic, Banaba and Panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with Cogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga kapanyawan sa kamayang adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atong pagpanaguban na nanapod kining atong tulumanon nga maghatag og dugang impormasyon kaninyo kahibalo og usab pagtabang aron kining atong lawas atong malikay sa mga balatian gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing nga 100% gayud nga napamatud ang makatabang sa atong mga kalawasan. And sama sa naandan kauban gyapon nato ang atong partner sa health nga maghatag og impormasyon kaalam og kahibalo kanato si Sir John. Sir John, usa ka maayong adlaw diha kanimo, sir. Yes, mga adlaw kayo mo da Sir Rick Noakes, tanato mga tigpabinaw, kumusta kumatanan? Ang atong hugyawan sa SED Panyawan, inubanan kini sa mga produktong herbal nga napamatud ang makatabang. Ang mga produktong 100% gayud nga dunay mga resulta nga maayo sa lawas, no? Ang mga produktong ginama sa SED Marketing, ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, ug usab ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule. Aduna pud kitay haplas igsuon nga makatabang ang SED Liniment Oil nga haplas nga dunay gahom sa tulo ka mga sangkap nga napamatud ang makatabang, ang methyl salicylate, camphor ug usab ang menthol. Aduna pud kitay kape nga lamian kaayo, ang SED Panyawan Coffee Mix nga diin aduna kini siya gahom sa purple corn, cinnamon, and of course ang pagtamis niini gikan sa kining atong mangosteen, no? And of course, ang kapait niini gikan sa Panyawan. Mo nang kung ikaw igsuon, medyo mahiligon ka sa kape nga matamison, no, pag tilaw nimo aning atong kape makaingon siya lahi ni siya lami. Gumikan kay kini man siya higalag igsuon, aduna ni siya gahom sa Panyawan, no. Ang taste niini, taste yun sa Panyawan, mo nang mas makatabang sa kalawasan. Mo nang kung ikaw nangita kag kape nga tinuod gayud nga adunay Panyawan taste, no, dili ni siya tamis, dili ni siya kanang makahatag bitaw og kanang mura bitong pagpilit sa imong dila. Kada human mo inom og kape gumikan sa katamis ug kataas sa creamer niini, kani siya normally pait ni siya gumikan kay Panyawan man ang sulod. Wala ni siya hyperacidity, walay problema sa ginatawag natong acid reflux, walay problema sa ginatawag nato nga kanang nervyos o usab kanang palpitations, no. Gumikan kay purong herbal kini nga klase nga kape, ang SED Panyawan Coffee Mix. Sir John, karong adlaw pagahisgutan nato kining usa ka matang sa problema sa mga kababayen-an nga matud pa naigo ni ilang mga matris, no. Kaning endometriosis, sakto ba ko ani? Endometriosis. Usa kani siya ka disease, Sir John, nga similar kini siya nga muigo sa mga tissue, no, sama sa lining sa mga uterus na nasa ilalom sa ilahang mga matris, no, sa ilang uterus. Maka-cause kini og severe pain, no, sa pelvis o usab lisod nga pagmabdos. Kaning endometriosis makasugod kini siya sa usa ka babae nga magsugod sa ilahang primerong dugo hangtod sa kinatapusan nga pagdugo or kaning ginatawag nilang menopausal stage. Ang mao nga matang sa problema sa panglawas, Sir John, ay matud pa kasagaran nga mga igo niini kaning mga babae nga nagpangedad o kaning nasa edad nga reproductive age nga diin delikado kaayo gumikan kay mula gina naay dakong posibilidad nga dili magmabdos. Matud pa nila sa Department of Health nga dunay napulo ka porsyento or more or less inan ang ginaghanon sa mga babae nga nasa mga reproductive age ang naigo niini sa Pilipinas. Usa kani ka chronic disease nga adunay kalambigitan sa severe life impacting pain, no, meaning to say grabe ka sakit especially during sa ilang periods o usab ka kaning dunay sexual intercourse
sa ilang bowel movement or urination. Adunay mabati nilang pelvic pain, abdominal bloating, and sometimes adunay ma-feel nilang depression, anxiety, and of course infertility. Ang wala pa yung nahibaluan so far no nga cure ang endometriosis. Ang kasagara kuan lang ani treatment ni mo nang ginatawag nga pag-control sa maong nga mga symptoms. Sir Jan, I'm pretty much sure you know what I'm talking about. Endometriosis. Unsa kani kamatang sa problema sa mga kababayenan? Ug unsay mga usual gyud nga posible natong mahibaluan mahitungod niini? Ang endometriosis, Sir Rick, no? Actually, kuanin siya, marag, usa ni siya ka-painful na disease, no? Or illness, no? Nga masinati sa kababae, no? Sa iyang experience, pwede siyang magdugo, pwede siyang adunay painful na menstruation, no? And ang menstrual cycle man gud sa babae, no, is cycle siya every month, no? So kung ang usa ka tawo ang usa ka babae, no, makasinati siya endometriosis or na-diagnose siya endometriosis, isa ni siya tong mga katong marag every time na magdugo siya is na siya dysmenorrhea, no? So inana siya, no, and mulas ni siya until sa ba tawag na menopausal stage na, no? So kung atong una dugay na panahon, no, siguro na around 30 years na sa iyang life nga magsinati siya ni ana. Unsa day ang cause niini? Antud karon man gud, Sir Rick, no, ginauna pagyapon o gusto pang gina-explore pa sa science of medicine, no, kung unsa gyud ang hinungdan sa endometriosis. Unsa ba tawag na? Ang uban nga ang pinakakusog na theory niini is katong kausaban sa hormonal nga level or balance sa atong lawas, no? Kung nato ang hormones sa babae ug lalaki, di ba? Naay mga hormones nga magkapurba sa usa ka tawo, no, isip babae o lalaki, no? So kini mga hormones sa babae mo ni siya tong nagapa-define sa tao, sa lawas physically, no, sa usa ka babae, no? So mo nang babae siya features, no? So ba na marag bawog iyang lawas, ana ba? So ang lalaki man gud kay lalom og tingog, dako o lapadog abaga, di ba? Ana ang lalaki. So ang feature sa lalaki na siya ang hinungdan ni ana is ang hormones pod nga sa lalaki, no? Ang sa babae mo pod na. And usab ang katong hormones sa babae mo na po na siya nagapa-mature sa iyang ovaries, nagapa-mature sa iyang egg cells, no? O naga-prepare sa iyang uterus alang diya sa katong pagpanamkon, no? Pag-abot sa panahon nga andam na ang lawas sa babae sa pagpanamkon, so kana mo naman ang start of menstruation. So kana siya, no, mo na ni siya ang kanina hormones, kaning progesterone o kaning estrogen, no, kani silang duha ka buok nga mga hormones, mo ni sila ang marag ang marag direktor ba sa mismong pagtrabaho, no? So sila ni nakatahas sa endometriosis. Adunay pagtubo, no, sa panit, no? So like example naman yung mga linings good, kita tanan ang muscles nato na lining, atong skin na lining, no? So naman gina siya marag pericardial, meaning marag sa batagan ang pericardio man good, meaning around the heart. So kung atong skin is around the body man, di ba? So naitay kaning dermis or epidermis, no, kaning pinakagawas. Same food sa endometriosis. Ang ato ang kuan man god, ang matris sa babae na siya naka-enclose na marag silupin, and instead nga magdako siya inside sa uterus, di ba? Pag magdugo ang babae, magbaga man ang iyahang uterus sa sulod para maka-accommodate siya baby, no? So katong na-fertilize na egg, muadto na siya dito sa uterine lining sa sulod. Nga siyempre dito mo dako ang baby, no, sa sulod sa uterus. Pero sa endometriosis ang naghubag ang gawas, no? So adunay na nga problema karon nga pwedeng makaapekto dito sa pelvic area, perineal area, and pwedeng makakusog pain, no? So, grabbing pain. So kana siya, Sir Rick, no? Actually maragkuan lang niya to ang tama tong giingon nimo kaganina nga symptomatic lang ang management niini. So dili siya pwedeng wala siya tambal, no?
igo lang nato siya ginapa kunhuran nato ang katong pain, ang iyang bleeding na ginabati, no? So kana siya ang marag management karon medically. Sa mga kababayenan, dili po na ngayon mabalaka nga abi kay magbati ka og kanang pagpanakit sa imong puson, sa imong balingkawang kada abot ang imong monthly period basig makaingon ka nga na kay endo. Actually ang ato ang gi-mention dinhi katong mga kaigsuonan nato nga nilapas na siguro sa 20 og nanay pamilya and then dili sila makabuo og diha nila mahibaluan nga naa sila ginatawag nga kining atong problema, no, and the endometriosis usa kaning kamatang sa disorder or ailment or condition sa mga kababayenan nga usa sa mga factor niini nga dili gid sila makabuo og anak, no, usa sa mga problema ana. But anyways, before that thing happens, no, natay mga pamaagi nga mapugnan nato ang pag-angkon sa sobra kaayo nga kasakit ilabi na para sa mga kababayenan. Number one na ni matud pa sa atoang research is kinahanglan ng exercise para at least naagi function ang ato ang lower part, no, sa ato ang lawas, like hiking or jogging baka aron, and of course ang pag-inom sa insaktong tubig, ang paghatag usab og pagpili sa mga pagkaon nga mas makahatag og kaning sustansya nimo. Remember nga kani siya no cure, no, sa pagkakaron wala pa cure ni siya pero naay mga pamaagi para ma-lessen ang mga simptomas niini. Depende sa severity, no, sa maong problema ug para sa uban ang ilang ginabuhat ginaplano na nila daan, no, ang ilahang future para sa ilahang pregnancy. No, mamahimo man nga makatabang pud siguro ang ubang mga doktor, mga OB-GYNs paghatag sa inyong mga pamaagi para mahimong mas mahimsog ang bata nga kanang isulod nato, or baka adunay puy uban pod nga nagagamit og mga artificial nga pamaagi para makaangkon sila ilahang kaugalingon nga mga anak sama pananglitan sa adoption or baka uban pod nga mga klase sa mga dili na ko magtap ana niya basta kay ang kana nga matang sa problema sa panglawas kaning alang sa mga kababayenan, ang said marketing makatabang ninyo na yan, no, ilabi na gid para sa katong mga kaigsunan natong mopay pag start sa ilahang dugo, no, ilabi na katong mga adult na pero naay pagyapoy mga ginapambati nga mga inana. Ang said Cogon Herbal Capsule na pamatud-an nga makatabang kini siya sa ato ang mga uterus, no, sa atong mga matris. Gumikan kay nagaangkon kini sa mga sangkap nga adunay pagtabang, no, ilabi na gid kaning Cogon nga magapahimsog sa ato mga matris, makapahimsog sa ato ang mga lining sa atong matris nga para pud sa atong kaugalingon nga dili pud ta magsinati og mga sobra ka sakit kay nga mga pag-experience sa dysmenorrhea kada bulan or baka spotting or whatever nga mga problema sa mga kababayenan. Kanimang kung Cogon, kung kanunayon lang nato kini pag-inom, ilabi na kung ikaw aduna ka sa himsog nga pangidaron, ang kanunay nga pag-inom ani namon gud siya katabang ang panyawan, no. Ang panyawan man gud muy usa sa mga katimbang sa Cogon nga mas makatabang sa pagpahimsog sa kalawasan. Sir John, kung pananglitan ba ang usa ka babae para dili makasinati og mga menstrual cramps, angayan ba nga mag-hydrate kanunay, mag-inom sa tubig, in short magkinabuhing malimpyohon, no, kaning ginatawag natong healthy diet, healthy life? Tinawag ka Sir Rick, no, sa kinahanglan nga high fiber diet gyud. Syempre ang water makatabang gyud siya din, no, sa pag katong paghatag og katong tama nga kanang blood supply and para matabangan niya tong babae ang kababayenhan, no, diyan sa katong iyang ginasinati nga menstrual period. Kinahanglan sab siya, no, nga og exercise, Sir Rick, no, aron nga mas mo increase ang iyang pain tolerance ug dili kay siya maglisod sa iyang menstrual period. And ang last ako masulti gyud na Sir Rick, no, is ang kinahanglan gyud nga always gyud nga on tanang nagitay time for exercise, nagitay time for lifestyle ba na healthy lifestyle, no, kay makorek ni itong problem with hormones, makorek ni itong atong menstrual problem, makorek ni bisan unsa na problem nato sa tong di lang sa ato ang productive system, no, mismo gid sa ato ang whole nga
whole nga system sa tong lawas. So kini magod makapa-reset, no, so matulog, mag-exercise, mukaon og tarong, moinom og tubig nga 7 ka baso sa 8 baso ka baso sa isa ka adlaw. Mo gyud na always gid na siya nga sundon sa usa ka tawo. 8 ka baso nga tubig, no? Atong klaro na tubig. Okay, basig 8 ka baso ilang kanon. Bueno, Sir John, salamat kayo sa kaygayon ng kauban na pud kita nining adlaw na to sa paghatag og dugang kahibalo sa itong mga kaigsunan. Hinaot kini nga atong mga kaigsunan nakakato na pud og mga panibag-o nga mga informasyon. No, medyo lisod og itapik ang ato ang lisod ang atong topic karon, but hinaoton ta nga mas napasabot nato ang atong mga kaigsunan nga kung matris or uterus or ovary ang pagaisgutan aduna kitay said kogon nga makatabang. Mo ginay primary nato nga objective karong adlaw. Sir John, once again salamat kay sa kaygayonan nga nagkauban kita. Yeah, salamat kay Sir Rick, no. Unta padayon pagyapon sila sa pagsubaybay natong programa. Sa mga kaigsunan nato da karon nga nagapaminaw, timani kanuna igsuon nga ang mga produktong herbal sa SED Marketing na pamatud ang makatabang. Ang SED Panyawan Plus Mangosteen, SED Panyawan with Garlic ug ang SED Kogon Herbal Capsule. Ang atong haplas, ang SED Liniment Oil. Ang atong kape, ang SED Panyawan Coffee Mix. Daghang salamat igsuon, hinauton ta nga nakakaton na pud ka panibag-ong kahibalo. Pinaagi sa ato ang hugyawan sa SED Panyawan. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama og tigapunapod sa SED Marketing products, sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Kogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.